maigsoon ko diha ni Kristo, aniya na kita sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Si Jesus nangayo sa iyang amahan, ug laing paraklito, nga maoy magpabilin uban kanato, ug magpabuhi kanunay sa atong hanubanan, Jesus. Grigo ang pulong paraklito, nga nagkahulugan, nga tigpamaba alang kanato. Ang atong mahigugmaong pagdawat nining Espiritu sa kamatuuran, maoy bugtong magtugot kanato sa paghigugma kaniya, nga wala pa nato maila pinaagi sa atong mga mata. Ang Espiritu sa kamatuuran, mao ang mamugnaong paghandom sa Ginoo, nga gihimo sa simbahan. Kini maoy paghatod sa sulod sa misteryo ni Kristo. Busa, ang simbahan misalmot diya sa buhing panagambit sa amahan ug sa anak. Kining maong Espiritu, mao'y naglamdag ka nato sa paghigugma kang Jesus diya sa buhat ug sa kamatuuran ug dili kay sa pulong lamang. Ang gugma sa usa ka Kristiyano alang sa Ginoo, dili igo kun kini diya lamang sa pulong. Nagmatuod ang balaang kasulatan sa dili maungkag nga panagdugtong tali sa kaybalo ug sa pagkinabuhing matarong. Kun moingon kita nga nakaila kita kang Kristo apan wala kita mutuman sa iyang mga kasuguan, namakak kita. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, mao may hingpit nga paghigugma sa Dios, pinaagi sa atong pagkinabuhi sama kang Hesus, mitabok na kita gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ato kining pamalandungan sa imong pag-ila kang Kristo, imo mang gituman ang iyang mga kasuguan. Hinumdumi nga kun imong gituman ang mga kasuguan ni Kristo, gihigugma muna sa hingpit ang Diyos. Paliug manindug atong awiton ang awit sa pagsugod. Thank you.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon kining atong santos nga misa ato kining halad sa atong tagsa-tag sa kamakatuyuan. Sa daghan mga butang nga atong gipangayo sa Ginoo, gipangalayupo ngadto kaniya. Ug dili sa dato kalimtan ang mga butang nga angay natong ipasalamat kaniya. Nga mga grasya nga atong nadawat bisan wala nato gipangayo. Ilabi na gyud ang gasa sa kinabuhi. Ug aron mahimo kitang takos ug angayan sa pagsulog sa atong santos nga misa, ato karon hinulusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisa ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo maigsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busan nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo maigsuon, aruin inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na ta kita sa Dios nga makagagahong sa tanan, pasiluon sa atong mga sala. Dado na ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Sa Dios,
kampo kita. Magkagahom nga Dios, himuwa nga makasaulog kami ban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay nga nabanaw nga Ginoo. Aron ipadayag namon sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa mga Ginoong Yesu Kristo imong nganang nga buyog ariuban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Filipe sa usa ka siyudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Filipe, sa dihang nakabati sila kaniya, ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nag-ampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Jesus. Unya si Pedro ug si Juan, mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggitang tibuok yuta ngadto sa Diyos uban sa kasadya. Pasinggitang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamu nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang alam. Isang iyawang iyang mahimayaong kadayganan. Ingna ang Diyos pagka makataha sa imong mga buhat. Pasimbaha ang tibuok yuta ug paawita ug pagdaig ngadto kanimo. Paawita ug mga pagdaig alang sa imong alam. Umari kamo ug tan-awang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha nga mga buhat sa taliwala sa mga tao. Gihimo niya
kita nga mamala ug ang kadagatan lata sa suba ng lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan. Pasigilang ipunutan at sa Diyos sasasaya. Pamati karun kamong tanang mahadlukon sa Diyos. Samtang ipahayag ko unsang iyang gibuhat kanako, dalay ko ng Diyos nga wala magtungina kanako. Sa akong pangayo sa iyang kaluoy, pasinggitang tibok yuta ngadto sa Diyos uban sa kasadya. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himuo siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan, buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod kang Kristo maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo kun kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa daotan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Balaan unta ang santos nga ebanghelyo palihog manindog. Ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus ningon sa iyang mga tinun-an, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, pugatagan kamo niyag laing manlalaban ang Espiritu sa kamaturan.
aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan makaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamong pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot niya ng adlawa, mahibalo kamo nga ako anaasamahan, ug kamo aniya kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman ini, mawang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong good morning kanatong tanan. May kausa nga nagmisa pod ko og inganing orasa. Pag-uli na kusbay na ay ni text niingon nga ni uli day ka. Ngog kay bao man ka simba ka. Wa kadungog ko ni mo sa radio. Live man day ni sa radio ni inganing orasa. So kamo mga naminaw sa radio karon, good morning, panghimuta sa mo bago pang mata. Ingon ra ba pod ako maigagaw nga maabot man kunis kamigin. Kang kamigin sa una layo ra man, pero karon mo ra mag pudi ra dayg hunghungan. Ug ingon ko karon nag good morning kamigin. Madungog na dito. Ako maigagaw siguro na minaw ron. Hunghung lang nga na nakaduol ang lugar karon sa ato ang teknolohiya karon. Anyway, ika-unom nga Domingo sa panahon sa Pasko sa pagkabanahaw. Pero angay na itong hinumduman nga kini ang katapusang Domingo sa Mayo. Humana ang masayang araw sa mga piyesta. Pero naapa siguro sa bukid-bukid, naapay madaginot, naapoy gitawag nila o koros-koros. Murag hangin gaoros-oros na paghihapon ay piyesta da ginuton gyud ang Mayo. Unya sa sunod nga mga semana para sa mga estudyante balik na sa normal nga kinabuhi. Ingon ra ba nga wara bagyoy bakasyon nga sobra. Ang bakasyon igo or kanunay bitin. Ingon bitakog ato dong baliktaron. Ang Abril o Mayo, himuon na itong klase. O niya, napulo kabulan, bakasyon. Lami siguro na siya, rog dili po ag puan o bakasyon. Pero, di na pwede. Liman kag duhara kabuan klase, o niya na po kabuan bakasyon. Manita sa ato ang Ebanghelyo, mingon ang mudawat sa akong mga sugo o magtuman ini, maong nahigugma ka na ako. Natoy usa ka bata nga didoo sa pari, ningon Father, maayo gyud ang Ginoo. Ngutanang pari ngano man. Pero wa pa ganito baga ang pari, ningon pagyud ang bata, pero Father mas maayo gyud ang Ginoo. Iyang gi-compare maayo og mas maayo. Ningon ang pari ngano lagi? Maayo ang Ginoo kay bisag unsa kadautan sa tao iya gyapon gipasaylo. Pero mas maayo gyud ang Ginoo. Kay ang Ginoo aduna lamay na pulo ka sugo. Mupauli ko sa balay, si nanay sobra pas Ginoo. Ang iyang sugo sobra pas na pulo. Wa pagani mahuman na usah, naa na pod.
kung mas maayong Ginoo kay ang iyang sugo na pulo ra. Munang muli ko sa balay, kus nanay eh, sobra pas Ginoo, daghan siyang sugo kay sa Ginoo. Unsa di ining sugo sa Ginoo? Ngigingon nga ang nagtuman sa akong mga sugo na higugman ka na ko. Kung atong isummarize ang napulo kasugo sa Ginoo, duha ra gyud ni kabuok. Pagamyan isummarize pagyud gikan sa napulo mugamay pagyud ni. Kung atong isummarize ang sugo sa gugma sa Ginoo o gugma sa ato ang isig katao. Pildi na pos nanay ani. Kay kang nanay wa unlimited ng iyang sugo. Duha ra gyud kasugo kung atong imasa ang isummarize ang napulo kasugo sa ato ang Ginoo. Pero kining sugo sa Ginoo giingon pa nila sayon nga lisod. Usa man ning sayon unya lisod. Kung miingon ang Ginoo nga higugmaa ang Dios walay lain ako lamang, sayon ra man. Pilahay ra pagpahigugmas Ginoo. Pero naa may mga tao nga mohigugmag laing Ginoo. Ang Ginoo sa gahom o bahandi. Sayon pero lisod. Kung miingon ang Ginoo alang sa itong isig kataw, higugma ang imong isig kataw. Kung sagpaon ka sa imong pikas aping, ihatag ang pikas aping, suslisura yun na. Di na pwedeng pakyaw. Si pakyaw kung muaksyon galing suntok ang kontra, kung pwede unhan na nimo. Kung di ka kabantay, kung di ka kauna, likay. Pero miingon ang Ginoo nga ihatag ang pikas aping, di pwede subaksing. Pildi taan ang sitwasyon na. Samot kung mingon ang Ginoo nga higugmaa ang imong kaaway. Kaaway na gani na ingnon pagyutang higugmaon. Di ganita kahigugma kay ato ng kaaway nga mingon pagyutang higugmaa ang imong kaaway. Iyon pa ng Bishop Bataclan, lizard, pinaka-lizard nga sugo sa Ginoo ang pagigugma sa imong kaaway. Pero gisulti ni Jesus, dili gumikan sa unsang rason, kundili gumikan kay iya ning gibuhat. Kita, sa matag higayon nga makasala ta, iya tang kaaway, pero iya gihapuntang gihigugma. Manang gugma o pagtuman sa iyang mga sugo, sayon pero lisod. Mayingon na to, nga sa atong pagpakabuhin ining kalibutan na, naagi mga balaod nga ato ang gisunod. Pananglitan, ang usa ka estudyante, mo-enroll ka sa usa ka eskwelahan, i-orient ang estudyante nga maunay pwedeng buhaton o maunay dili pwedeng buhaton. Mga do's and don'ts. Mo-trabaho ta sa usa ka kumpanya, i-orient, mingon nga maunay mga butang nga buhaton o maunay mga butang nga dili angay buhaton. Bisag mo ato taglaing lugar, ato taglaing nasod pananglitan, kinahanglan ta nga musunod sa ilang balaod kay naay mga do's and don'ts. Bisan sa atong kaugalingong balay, ang mga ginikanan na ay mga do's and don'ts sa ilang mga anak, na ay curfew, na ay mga bawal, na ay angayng buhaton, o na ay mga angay dili angayng buhaton. Kung dili ni masunod, mahimugin ning disaster. Pwedeng for the first time, second time, third time, murag wala ray mahitabo. Pero kung padayon ang violation sa mga do's and don'ts, madisaster gyud ang ato ang kinabuhi. Muanang gipaabot kini ni Jesus ang iyang balaod, dili arunta lisod-lisuron. Alang rapunis sa ato ang kaayuhan. Pagkahimo na itong maayong tao, kumahimot ang balaan pag-purify sa ato ang kaugalingon. Mayingon na ito nga lisod, pero giingon pa nila, posible. Lisod, pero posible. So niini nga ito ang pag sa ulog din ng Santos nga Misa, di hindi pa himangnuan kita ni Jesus sa iyang mga sugo. Sugo nga nagtimaan, nga kita usab na igugma kaniya. Siya gani nga higugma ka na to, nga wala ta mutuman sa mga sugo.
kadaghang mga higayon nga kita ni-violate sa iyang mga sugo. Pero ang iyang gugma, unlimited, walay sukod, bisan paman. Morning sa kabutang, nga angay na itong hinumduman, huwag angay na itong isukli nga ito kaniya. Nga ang iyang mga sugo, ang atong pagtimaan sa itong gugma kaniya, iyang gibaslan sa usaka gugmang walay sukod. Manindog kitang tanan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan makagagahong sa tanan. Magbubuhan sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesus Kristo ang bugtong anak sa Dios. Ginak samahan sa wala pa'y katuigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka nato mga tao og alang sa tong kaluwasan. Mikanaog sa gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimus ang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa silangit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik sa nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Huyang ginghari ang walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak. Dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa pasiluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Amen. Wala kita biyai sa atong langitnong amahan ingog mga ilo. Hinuon gipadala niya kanato ang Espiritu Santo. Pugpungon ta karon ang atong mga pag-ampo diya sa gahom niya ng Espiritu sa kamatuuran ug miingon kita. Amahan, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Amahan, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa simbahan, natultola niya ang katawhan ngadto sa paghigugma kang Kristo o sa pagsunod sa iyang mga kasuguan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang kanila nga nagmando og naghupot og mga katungdanang publiko, nga ipatunhay nila ang kalinaw og ang kaangayan sa tanang kanasuran sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa kaluwasan sa kalibutan, nga wagtangon sa mga misyonero ang kangit-ngit o ang kawalay paglaom gikan sa mga kasing-kasing o sa mga huna-huna sa tanang tao, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa atong kagwalingong katilingban nga ipaambita ngadto sa uban ang hinungdan sa paglaom nga atong gihambin, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang kanila nga naguna kanato, diha sa kamatayon, nga ang nabanhaw ang Ginoo, magbanhaw kanila ngadto sa kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Diya sa atong kahilom atong ipaabot ug iapil ang ato ang tagsa-tagsa
o mga personal nga mga katuyuan. Labing may gugmaong amahan, ang sakripisyo nga mo karong ihalad nining altar, among ibayaw nga na kanimong bansa among mga pangamuyo. Ibubo ka na mo ang imong panalangin o ang imong kalinaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manindog palayo. Mga igsoon, pagampo kamor nagakog ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ingalan, ug alang sa among kapuslanan sa makyang santos nga simbahan. Ginoo, mudang atuntang na kanimo ang among mga pangaliyang uban sa pag-alad nining mga gasa aron nga kami ngemong ginluan sa mga sala maanda mong talang sa mga sakramento si mong dakong gugma kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, makagagahom sa tanan.
Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan siyang lawas dito sa cross, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga may katumanan sa tanang sakripisyo. Sa pagtaghatag niya sa inkagulingon nga kanimo alang sa mong kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod nini guban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa inyong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw ginuwang tuboran sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas sa dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kan-a, kay kinimo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, miyatag niininga to sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kiniyog panginom ka mga tanan gikan niini, kay kinimo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaniyog alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuon. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo.
si Kristo siya umalimay. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuyo ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkaiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Christian ang obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluway. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kong nga daygon ug amoy kong nga himayaon. Pinaagi ni Jesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diya kaniya. Gihatagana kanimo makagahom nga amahan. Diya sa kiyusa sa Espiritu Santo, ang tanan dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karong magampo kita nga mabot unta ang gingharian, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunubos. Imo
Ginoong si Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanaw nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kaiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Karon atong ipakita ang atong panaginig suunay. Paigsoon kini sa Jesus ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Holy One.
Panindog pala yun. Magampo kita. Magkagagahom og tunay nga Dios nga nagtubos ka na mualang sa kinabuhing dayon, pinagi sa pagkabanaw ni Yesu Kristo, padagana din ikanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko, o giyatag sa mga kasing-kasing ang kusog sa pagkamon nga makaluwas. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod alang sa pahibalo. Pahibalo alang sa mga ginikanan sa bagong nadawat nga mga altar boys o acolytes. Aduna kamoy meeting ugma puhon Lunes, Mayo 26, 2014 sa may alas 8:30 sa buntag diri sa atong simbahan. Daghang salamat. Gipahinumduman ang mga lay ministers nga sa sunod Domingo, Hunyo 1, human sa Sikan Mass, mauna ang reinstallation nato ani dinhi sa atong simbahan. Maguniformi ang tanan. Daghang kaayong salamat gikan sa LM President. Niining nindot nga adlaw ug tungod sa gasa sa Eucharistia, atong daygon og pasalamatan ang Ginoo. Atong dakong kalipay ang pagpanguna sa Santos nga Misa sa atong pinanggang anak sa lungsod si Father Vance Galinido, ato siyang tagaan og pasipang pakpak. Si Father Banoy mga igsoon, tingani ang uban wala masayod, usa siya kapari nga Recoleto, atoa siya karon na destino sa Valencia Negros, no? Tuwa siya nga nag-alagad sa katawhan sa Dios, ato siyang kanunay iampo nga unta ang iyahang pagpangalagad mahimo makanunayon ligon og madasigon, no? So ayaw niyo kalimte, Father Vance, welcome ka kanunay sa hagna og kami malipayon kaayo kay sa matag higayon nga mopauli siya mohatag yung tiyag panahon sa pagsaulog sa Santos nga Misa uban sa katawhan sa hagna. So again, Father Banoy, salamat kaayo. Mga igsuon, ako lang buot ipadayag ang akong mainitong pagpasalamat sa mga tao nga nahimong kabahin sa kalampusan sa milabay nga konsyerto sa mga pari ni Adto Miaging Domingo. Sa daghan kay mga tao nga misuporta, mitanaw, salamat kayo kanila. Ug salamat usab ug dako sa San Pedro Kalungsod Commission, pinanguluhan ni Monsignor Ori nga nangusog sa kalampusan niini. Sa LGU nato og sa police force nga nagtabang sa pagbantay sa kalinaw og sa pagpahiluna sa lugar, pinanguluhan sa atong Mayor Fortunato Abrinilla. Sa atong mga major sponsors, mga sponsors, donors, patrons and benefactors, salamat kayo ninyo. Sa atong St. Michael Rectory workforce, salamat kayo. Sa CMM Asherets, salamat kayo. Sa Buheco 2 nga nagsiguro nga walay burnout niya itong higayuna, salamat kayo. Sa Guardians, sa JD Sound System, sa atong fotografiya dihagna, o usab sa atong tribo di Goyo, atong kabatanunan, pinanguluhan ni Brad Tonton Aniscal tungod sa ilahang pagtabang og dako sa pagpahiluna sa lugar. Salamat kayo. O again, kaninyong tanan, daghan kayong salamat atong pagpakan ang tanan. Diha datay guest performers, no? Si Eva De Los Santos ug si Alex Gallardo, si Jay Cetadena ug si Ann Vitalio, Bethany Basilio. Salamat usab nilang tanan. Unya na sa atong taming mga igsoon ang atong partial report, no? Ang atong income sa maong concert, dako-dako usad, no? Sa atong mga major sponsors, way labot ang collectibles, miabot og 110,000. Unya ang atong mga tickets nga na sold out, 81,900. Ang atong second collection katong sibot nga atong ipalibot-libot didto,
panahon sa concert, miabot po og 23,620, no? So dako-dako sad. So ang tanan ni kabat og 215,000, way labot niya ang collectibles, no? Unya less sa expenses nato, mga honorarium, mga gipanghatag, sound system, ingon ana, pagkaon, miabot og 61,901 ang atong expenses. So natay balancing nga 153,619 pesos. Madungagan pa unya ni inig panulod na sa mga collectibles. So kining maong kwarta mga igsuon ato ning gipahawiran sa atong treasurer sa San Pedro Kalungsod Commission kay mao man ni hinahinayan paggasto nato pagdevelop dito sa atong San Pedro Kalungsod Shrine sa Malbog. So salamat kayo. Mao ni atong report mga igsuon. Unya nakoy laing duga nga pasalamat mga igsuon. Unas tanan diha sa Barangay Luok diha tay masakiton nga gi rescue, no? Ang iyahang balay guba na kaayo, unya na ospital man siya, kinahanglan to emergency nga paglihok nga magamaan siya dayon og balay, bisan wala siya diha kay tuman sa ospital kay hinaot na lang pag-uli niya dili na siya maulanan. So emergency gitrabaho katong balay dili Sabado, adlaw nga Lunes, Martes, Merkules ana gipaspasan pagtrabaho. Unya nahuman na ang iyang balay pero niatong adlaw nga nahuman ang iyang balay mausab ang iyahang pagkamatay, no, sa maong pasyente nga taga Luok Hagna. So anyway, makasubo kato mga igsuon nga wala siya makaabot sa iyahang bag-ong balay. Makita man ninyo kay naman daplin sa kalsada. Pero may na lang at least mabati niya, bisan tingali patay na siya, pero mabati niya nga gipaningkamutan gyud nga maluwas siya sa iyahang lisod nga kahimtang. Nahimo ang pagpaningkamot mga igsuon tungod sa mga tao sa Luok nga nagpakabana, no? Labi na ang ilang mga barangay officials, so salamat kaayo kanila sa mga panday ug sa mga tao nga nahimong instrumento sa pagpaningkamot nga mahuman kadtong maong balay. Atong pasalamatan silang tanan, no? Unya kagahapon dito sa Tubod Monte na human usab nato ang balay para sa usa ka pamilya nga nanginahanglan niini. So sa mga panday, mga voluntaryo nga nagtabang dito, apil ang barangay officials sa Tubod Monte. Salamat kayo kanilang tanan, ilabi na sa mga kababaihan usab nga nagpakaon namo dito. Salamat kaayo. Unya mga igsuon, ako lang ipahibalo sa sunod nga Sabado ang housing project adto na mahitabo sa Barangay Buyog, no? Mao ni ang hunang higayon nga ang Barangay Buyog magam-an nato og balay. Duha ka buok, no? Duha ka pamilya nga nanginahanglan og tabang. So manginahanglan pud mi og tabang sa mas daghan pang mga panday nga mo-voluntaryo. So kung kaso lang naay mga panday nga mabakante sa sunod nga Sabado, arimos Domingo, arimos sa kumbento alas 5:30 sa buntag ang meeting time kay alas 6 mugika na gyud kay layo-layo man ang buyog. Unya duha pa gini kabalay nga trabahoon. So palihog again mga panday nga mutabang og mabakante niya nang adlawa, palihog arimos sa kumbento alas 5:30 sa sayong nga kabuntagon. Unya mga igsuon, ako lang ipahibalo ang regular schedule of masses nato sa kabaryuhan sanglit na human naman ang mga piyesta sa Mayo adto sa Hunyo. Magsugod na pagbalik ang inyong mga misa nga regular diha sa inyong mga kapilya. Unya pahibalo usab sa pagtak-op sa katesismo ning bulan sa Mayo ug sa pagtak-op sa Flores de Mayo. Ani ang mga schedule nga importante. Mayo 27 adlaw nga Martes alas 8 sa buntag, culmination sa katesismo adto paghimoon sa atong Hagna Central Elementary School. Unya Mayo 28 adlaw nga Miyerkules alas 9 sa buntag mao ang last canvassing sa Reyna Elena dinhi sa atong simbahan. Unya importante ang kalihukan sa Mayo 31 adlaw kanang Sabado mao ang culmination sa Flores de Mayo o coronation usab sa atong Reyna Elena. Magsugod ang kalihukan din sa simbahan, alauna, adunay rosaryo, unya sunod ayon ang programa o ang novena. Unya alas 4:30
ang santos nga misa, gidapit ang tanan sa pagtambong niini, pasidungog sa mahal nga birhen, nga pagasundan sa prosesyon ug halad sa mga bulak. No? So, kana lang mga igsoon, mga importanteng pahibalo. Ug sa katapusan, karong alas 8 sa buntag, ani sa atong dakong simbahan, mao ang misa pasalamat ni Reverend Father Agapito Biodor. Gidapit ang mga nakadungog nining mga announcement na makatambong mo, kung wala pa mo kasimba, simba mo karon sa ato ang second mass. Kana lang tanan mga igsoon, may God bless you always. Thank you very much. Palihog manindog. Ang ginuman na kaninyo, manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagaom sa tanan, ang Ama, Anak, ug ang Espiritu Santo. Naialad ng santos nga misa, dadanggug maug kalinaw ni Kristo.